Kining maong ebanghelyo nga mao say gihisgutan sa unang pagbasa, mao ni siya ang pinaka sentro sa mensahe ni Kristo aron ta maluwas. Wa gyud makaluwas nato gawas lamang sa gugma nato nga Diosnon. Kining gugmang Diosnon, mga igsoon, duha ni diay siya ka bahin or twofold. Higugmaon ang Dios, number one, over and above. Unya higugmaon dayon ang atong isigkatawo sama sa atong kaugalingon. So ang Ginoo atong higugmaon labaw sa atong kaugalingon. Pero ang atong isigkatawo atong higugmaon sama sa atong kaugalingon. Gilingi ay mong tupad. Ingna sugot sugot ka mag-ilis tag balay. Ingna ko no. Aw, pareham sa demo gipuy-an. Kamo musugot mo mga asawa, ilis mo og bana sa imong isigkata, imong silingan. Sugot ka. Ikaw bana, ilis mo og asawa. Dili na mao ha. Kay naa ra bay ga-practice ana karon nga mga tao na gani kuno gitawag na karon og group marriage. Unsa man ang group marriage? Lima sila kaparisan or tulo or upat or more, magdungan sila pakasal. Nya magpuyo sila usa ka lugar, nya mag-ilis-ilis sila partners from time to time. Ana. Mura ba katong duwa ba nato sa mga bata pa ta nga open the basket, close the basket, open the basket, exchange places. Ana no? Hinumdum anang duwa. Oh, kana para sa mga tiwasonon kay hinumdum gyud mo ana. Dili na mao. Kay ngano man, higugmaon man ang Dios labaw sa atong kaugalingon. Pasabot, ayaw pagpakasala. Ayaw supaka ang sugo sa Dios. Wa man magsugo ang Ginoo ana. Wa sad magsugo ang Ginoo og same-sex union. Wa sad magsugo ang Ginoo og divorce. Wa sad magsugo ang Ginoo og abortion. Wa magsugo ang Ginoo sa artificial contraceptives. So dili na nato buhaton. Di ba? Uy. Sakto dili. Kusgayin tao na yun, namatay na mo diya. Sakto dili. Ah, very good children. Unya karon, unsaon man paghigugma ang atong isig katao. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ang atong pangulong pari maogoy nagpakamatay para natong tanan. Kay kadto kunong mga pari nga gihimo sa una ni Moises, mga pari nga dili perfect, dili hingpit. Ug unsa may timailhan nga dili sila hingpit, magsige sila balik-balik og ihaw og mananap nya sunogon. Pero ang atong bag-ong pari nga mo'y atong modelo sa paghigugmaay nga mao si Jesus, siya gyoy nagpaihaw, siya'y nagpakamatay, siya'y nagpaagas sa iyang dugo alang kanatong tanan. Ug mao ni ang model sa paghigugma nato sa atong isig katawo. Sige, lingihay mong tupad. Ing naandam ba kang magpakamatay para nako? Ing na kano. Ang di mo lingi, mga yawanon. Sa ato pa, dili mo mosunod sa gitudlo ni Kristo. Okay, last na lang chance, lingi ah. Lingi ah ba? Ayaw na lang ng pakamatay, ingna na lang, andam kang muantos para nako. Ingna kano. Ingna ba? Kamo, andam mo muantos para nako. Nawa gidi ay, klaro kay. Mao ding hinay kay halin sa atong slot. Wa gyud moantos. Nawa, tulo ra man to, duha o tulo ra man to initubag. Abasin lang nakalitan mo, sige, akong usbong pangutana. Andam ba mong moantos para nako? Ah, ako pangutan-a ko. Okay, ready, go. Kusga ba? Sige, ready, go. Dugay na. Agbaya pa kong gapakauwaw diri sige baligya aning slot. Dugay na. O na, bitaw joke. O andam pag yung kumuantos eh, para ninyo. Mo bitaw karon, mag-birthday man ko karong November 24 ug makaabot pa, no? Christ the King na Sunday. Akong desisyon, wa gyoy selebrasyon para sa akong 61st birthday. Why hikay? Kanang ordinaryo lang diya, kaon. Why magmanyanita, wa nang celebrate-celebrate, wa nang hatag-hatag o gift. Nganuman, ang akong main celebration mao ang pagtukod og mga balay para sa atong mga kabos nga mga pamilya. Mao na'y akong main celebration. Mao na kung gusto mong mo celebrate sa akong birthday, hutda na nigpalit ang CTO MM. Pila na may atong halin karon sa atong CTO MM. Niabot na og 36,502 ka slots. Napay 33,498 ka slots. Tag 100 pesos ra gid ni siya. Saman, promise mo, gikan karon hangtod November 24, hutdo ni ninyo palit ang 33,498. Promise mo, dili? Ang akong subscriber sa YouTube channel nato kaning Padriciano Ubod niabot nag 206,000. Bisag katunga lang ani, mamalit mog tag 100 tag sa kaslat aning CTUMM karong hapon, hurot na ni siya. Di ba? Pila may katunga sa 206,000? 103,000. Unya 33,000 raman eh. Di, porting dali ang mahurot. Pero mga waman mo mahigugma gyud nako. Mo na ako andam jud ko moantos sige balik-balik. Mo nang ingko di ta mag-celebrate kay kuan, gusto ko nga kanang inyong ihatag nako unta, palit mog sapatos, palit mog t-shirt, palit mog cake. Di nam sa kumukha og cake. Anang ipalit na lang na og slot kay ngano man kada 100 pesos makatukod na og balay ngadto sa 61, at least 61 ka pamilya. Kay mibati ko sa pag-antos sa atong mga igsoon, at least dinhi sa atong parokya na atay aplikante karon nga mga 100 kapin, mga 110 na ka pamilya. Mga 88 ang na-survey nga nakapasar sa atong standard. Nya kay 61 raman ang atong trabahoon. So muna ako pag yung gipapilian out of 88, pilia ang labing lisod, labing haom sa atong standard. Nya ang atong standard mao kini, kinahanglan ang nagpuyo sa gubaon nga balay pamilya. Pamilya gyud, mama, papa ug mga anak. Unya naa sila sa gubaong balay, mao ginay first standard. Kung pulos gubaon ang balay, unya ang nagpuyo sa pikas single person, niya ang nagpuyo sa pikas pamilya, kari mo'y atong himuon, unahon nato pagtrabaho ang kadtong pamilya ginagpuyo. Nya wa sila'y laing kapuy-an, wa gilaing kapuy-an. Kanang uban nag-abang, nya wa pa kahumagbalay, man pader tukuri kog balay, second priority na nato. Napa man kay kapuy-an. Pero kana yung way kapuy-an, naa gyud sila gapuyo anang balay gubaon nya pamilya, mao nay atong unahon. Mao nay una na kong hunahuna nga di ko mag-celebrate og birthday para makatukod gyud tag mga balay. Salamat kay ninyong namalit aning Sitio MM. Dako kay nig ikatabang. Nya karon sang mga uban nato mga kaniadto, daghan kay ta dinhing mga activities nga mogasto tag dagko kayo para ta malingaw. Karon kay nagkrisis ang kalibutan, krisis ang panudlanan sa katawhan tungod aning gubat, tungod aning mga kalamidad, nining daghan kaayo nga midangat nga kalamidad sa atong nasod, atong i-cut, no, ang atong mga communal nga kanang activities nga enjoyment lang o maningkamot ta pagtabang sa kalisod sa atong isigkatawo. Mao na karon sang December manghatag na sa tag bugas o mga pakapin aron nga pinaskuhan alang sa atong mga kabus kaayong pamilya nga dili gani mubati nga Pasko na. At least na sila madawat nga gift, maka-feel sila nga Pasko na. Nya kita ayaw na lang mo anang sige dihag party party ana, basing mo announce lang niya kung pila sa atong slot aning para sa atong special nga ipanghatag sa mga kabos dinhi sa atong parokya ngadto gawas. Ang pinakanindot gyud ninyong mabuhat nga simple ra kaayo, suportahi lang ning atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Kada adlaw, view, like, share. Ana lang. Nya ang atong madawat diha ipanghatag nato ngadto sa mga kabos. Last September, salamat ninyo kamong nagsige nag-follow, ni dako-dako atong income, niabot og mga 193,000 kapin ang atong income sa YouTube. Oh, pagpakan nato ang YouTube. Salamat kayo pagpaambit. Dako-dako na nig ikatabang oy. Pila na ka ba ani ang matabangan, pila na ka mga estudyante ang matabangan ani. Nya kung magsige gyud mo view, like, share, ano lang, nama mo diha mga sige mo tan-aw ana na ang mga YouTube, nama mo dihay sana unlimited na viewing, pahimusli lang na siya. Kada adlaw kining atong Padriciano Ubod. Pero siguro nga Padriciano Ubod na nga kanang naay subscriber nga mga 206,000 ang subscriber. Ako lang ning gisgutan nganuman kay ang atong gugma sa atong isig katao mao gyud ang pag-empty sa atong kaugalingon sa mas gibuhat ni Kristo aron hatagag priority ang panginahanglan sa atong isig katao. Nya unsa may mahitabo nato kung mao na ni ang atong pamaagis paghigugma, ang Ginoo sad nga mao ang atong kusog, matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Ang Ginoo akong kusog, ang Ginoo akong bato, ang Ginoo akong magbubuhat," mububo sad sa daghang grasya nga hinato. Mao na ako gining i-emphasize sa pagpili natog mga leaders, labi na kaning mga political leaders, siguro nato ng mga tao nga naay capacity to love. Kana bang kamaong mohigugma sa gugmang Dios nun? Kana bang tao nga nahigugma sa Ginoo? Unya kamaosang mohigugma sa iyang isig katao, dili lang ang iyang kaugalingon. Mailhan man na nimo kanang nahigugmas kaugalingon kay mo create nag faction faction, dili na kamaong moalagad sa ilang isig katao. Depende lang kung makahatag nilag pabor, alagaran. Dili na gani mo pabor, kuan dayon, persecuted dayon. Ayaw nagpili ang mga klasihas leaders. No? Tagbaw na taana. Kapoy na. Kana yung ang iyang himuon ang kaayuhan sa tanan. Inighumas eleksyon, wala na unta ng party-party. Ang na-elected, mo alagad na gyud. Sa tibuok nasod, sa nibutar niya o sa wa mo butar niya, alagaran. Dili kay ang kadtong wa mo butar silutan, ang nibutar tagaag premyo. Mga yawan-on ning klase sa mga leaders ingon ani. Lingi ay mong tupad. Ingna na kay napilian. Nana wa pa gani siguro gyud nahigugma ba ni sa Ginoo, unya nahigugma ba ni sa katawhan nga Pilipinhon, dili lang sa nibutar niya or sa iyang kapartido. Subo kay palandongon nga kitang tanan maoy ni gasto para sa eleksyon, pero inigdaog nas ato mga leaders, pipila lang ang ilang alagaran, ang kadto ra gyung naa nila, pero ang kwarta nga atong gigamit para madayon ang eleksyon, atong tanan, gikan sa atong buhis, gikan sa atong mga bulsa. Unya ang alagaran sa na-elected, kadto rang ilang kapartido, ilang suod. Dako kay nang tamparos natong mga Pilipinhon bisan sa ubang nasod. Ingon ana na ang ilang paradigm, ug ang nasod nga malambuon, kadto ra gyud mga leaders nga inig human sa eleksyon moalaga dayon sa tibuok nasod, dili sa personal lang nilang mga suod sa kinabuhi. Kay ngano man, malagi ang kwarta nga ilang gigamit sa eleksyon, ang kwarta nga ilang gigdawat sa ilang honorarium, sahay ka ng ilang mga budget diha sa ilang mga project, ato ng kwarta tibuok nga Pilipinos. Gikuhaan tagbuhis para ana. Mao sa na dinhi sa simbahan. Ako naningkamot ko nga ang atong nakolekta dinhi, apil na ng ato mga slot-slot, bisag dili tanan ipalit og slot, gamiton gyud nato sa panginahanglan sa simbahan. Og mao na, i-check gyud ko ninyo, i-fact check ko ninyo kanunay kung ako ba ning gituman. Og wa na gani, sultihi ko. Pero og ako ganing gituman, suportahi sad. Di ba? Sa man sa inyong tan-aw so far, gituman ako ning pag-distribute equally or personally? Ayaw lang sa among tubag karon. So siha usa, no?